sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga nagtago sa address sa Mandawi City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga. Rolly. Wag yung kay nakita ang laing babae, Rolly. Nga ka na man gyud imong gustong pakaslan. Ma, mahal ako si Jessa o mahal sa gudi nga. Unsa may problema, ana? Ang problema kay hapitan ng mga lalaki din sa atong barangay na uyab ang babayhana. Daghan na ba kung nadunggang istorya? Nga kutob sa manguyab ana niya, iya dayong sugton. Ma'am, dili na tinuod. Ay sos, dili good town. Ha? Mugawas ka ng mga istorya ha kung dili pa. Ma, tinuod man na o dili. Sa una ra to. Usa pa, nagminahalay mi ma. Maong musugot ka magsadili. Pakaslan ako siya. Aw, bahala ka. Basta ako, dili ka makapugos na ako nga mutambong anang inyong kasal. Ma, Day, pasensya na kang mama ha. Okay ra, Rolly, uy. Kaya pa masan akong sabton. Kalaw mo na to. Nganam ka ha? Nahuna-huna lang nako ba? Iniguman sa tong kasal. Asa mata mo puyo? Nabalaka ka nga ato ti kadalon sa amo. Dili man sa ingon nga wa ko'y gusto ha. Pero mas maayo sigurong maglain kitag sigurog ato dong. Dili lang tamo tipo nilang mama nimo. Ay kabalaka, Jessa. Na ako'y gaandam nga atong kapuyan human sa atong kasal. Tinuod? Oo. Gamay ra tong baya pero maayo na kayo nga makasugod tag atong kaugalingon. Salamat dong. Salamat kaayo. Mabdus na ka, day? O dong. Yes! Maayo kay nakahuna-huna pa mong bisita din sa bahay. Mama, sad eh. Busy lang gid ba? Karon pa mi kalugar. Ma, basin ganahan kang mukugos imong apo mo. Be. Hain man, be. Uy. Kagwapa aning akong apo. Liwat manin ako. Oh, nganong nikatawa man mong duha? Gibatian mo sa akong naong, ha? Uy, dili mo, uy. Ay, dito na lang mo dito sa kusina. Pangaon-una mo dito kay nagluto kog nilat ang baboy. Ako unay bantay aning akong apo. Sige, ma.
Tinuod yun ng istorya sa uban day, no? Nga kung makakita ng imong ugangan sa iyang apo, mausab ang iyang tinagdan nimo. Maolagi dong. Sukad masukad. Karon pagi ko ni batig ingon ani kagaan si mong mama. Og dalipay ka kus iyong gipakitang kausaban din hinako karon. Ingon man sa kuday. Day? Day, Jisa? Taon sa ka? Dog, murag mabdus ta sad ko. Kung mauna, Day. Nga na, Day, manghud si Kirsten. Anak gyud dong. Dong, wala na ba'y gatas ang mga bata? Wala sa tay bugas. Ah, mau ba, Day? Layo para bang among sweldo na. Ah, sige lang, Day. Mangita lang ko og kahuwaman. Go, Jun. Salamat kayo, ha? Sige lang, go. Makabayad daw niya ako ni mo, ani. May problema na ko, eh. Wala gini kaso na ako. Sauna bitaw nga ako'y naglisod. Imon sa kong kitabangan, di ba? Bas-bas na rin ako sa imong kaayo na ako sauna ba? Salamat kayo, go. Kuanday ko ba? Hmm. Wa kay planong mga play para gawas? Nagkuwang biyamig tao dito sa akong gitrabahoan. Oh, Pang-play go. Basin pa dayo magkadungan tayo, inigbalik na ko dito. unsa go? Ay, kabala ka, Day, ha? Bisag makalagyo ta, pero maningkamot kog maayo nga makatagan ta mo og maayong kaugmaon sa itong mga anak. Amping bayat dito dong. Kamusta, Day? Mingawon ko ninyo. Mahal kita mo. Mag-usa nam di ko kabuwan dinis Dubai. Gimingaw na kay kong Jisa og sa among mga anak. Pero, bahala na. Agwantahon ko lang ning akong kamingaw nila. Ang importante nga, mahatagan gyud nako silag maayong kaugmaon. Kumusta man mo diha? Okay na dong, ikaw. Niya, gimingaw na kay ko ninyo. Duha ka tuig kapin pa ang akong agwantahon ani day. Nga dili ta magkita. Saon tag 3 years man ang akong kontrata din higod. Sige lang dong. Ako rin bahala sa tong anak. Basta ikaw diha, ang pingi ba gid mo kaugalingon ha? Wara ba ko diha para mo atiman nimo kung masakit ka? O day, oh. I love you, day. I love you too, dong. Sigurado gid ko nga malipay ang akong pamilya ning akong mga pasalubong para nila. Usa na lang kabuwan ang akong paabuton og mauli na ko sa Pinas. Go! Excited na mo makauli akong agaw ba? Lagi gaw. Gimingaw na kay ko sa akong pamilya gaw eh. Anak ginagaw. Taw-taw, dobi nga, wa ni mo sila makita gaw. Dagko na gito yung mga anak ron gaw. Maulgi gaw. Excited na kay kong magako sila. Pero gaw, balik ba gaw ha? Sayang sa ding imong trabaho din sa Dubai kung di ka mo balik oy. Oh, oo gaw oy. Nga nagong di.
ka nagsulti aron masugat unta ti ka sa airport. Ako nang gituyo dahil aron i-surprise ka. Neko'y dang pasalubong para ninyo. Mga bata. Nangatog pa. Ha? Sige, kumao. Dali, tabangi kong habwa ning mga pasalubong nga aking da para nila o para nimo. Gibingaw kayo ko di mo. Ingon masag ko, dahil Gisa. Mao ba? Sa ato pa o sa kabuan ka pinra di ay ka dinhi. Oday, maiko kong mo-extend day kay with pay ra ba nga akong pag-leave. Unya, ang kumpanya pagid ang mao'y mo shoulder sa akong plite padong dinhi ug para padong balik dito. Paita sad uy. Tulo ka tuig kang nawa na mo. Unya karon o sa kabuan ka pinra kang mo stay dinhi. Nay, sige lang good. Agwanta ko lang sa agad na to. Kay kung maka-extra na unya ko, unya mapadak-an na nato ning atong bay, di na kumubiya pa ninyo. Kumusta naman ang bakasyon sa Pinas, Gaw? Hmm? Kuwang kayo ang usa ka buwan og kapin gaw eh. Wa pa ginunta ko matagbaw pero saon taman. Kinahanglan ko maning buhaton para nila. Maayo ka kay wa pa kay mga anak ug wa pa ka maminyo. Tanaw na ko nimo gaw. Murag mas nalingaw gyud ka din hida kaysa dito sa ato. Tinuod yung kagaw. Si mama man eh. Hello, ma. Nanawag mo lagi ka. Ay, Dong, maayo kay nito bagdayon ka. Imong asawa din ay. Daghan na gyud nakasulti na ako nga bisag kinsa na lay lalaking kuyog. Og sweet ko no kaayo. Ma, abi na kog okay na kang Jessa. Unsa na masad ni? Dong, wa ko maghimo-himo og istorya, uy. Concern lang ko nimo. Kay tingali og giwaldas lang na niyang kwarta nga imong ipada. Ma, dili ingon ana si Jessa. Wa ko'y laing tumong aning akong gisulti nimo, Rolly. Concern lang yun ko nimo, nak. Ma, asam di si mama ni mo Inday? Di man mo tubag tawgan? Nilakaw pa. Si ate ni mo? Nilakaw sad pa. Kuyog uyab. Unsa? Nanay uyab si ate ni mo? Opa. Kay baw man kani si mama. Unsa? Magpuli-puli man lang naglakaw si ate o mama din pa. Biya-biyaan man lang ko nga ako rang usa. Unsa? Inday. Okay ha. Ayaw pagsaba ni mama ni mo nga nisulti ka na ako, ana, ha? Kasabot? Opa. Na, wa ko'y lakaw-lakaw gyud dinhi uy. Sige ra in taon kog pondo dinhi sa bay. Makagawas ra magani ko kung maggrocery, unya mangumpras merkado. O kanang isuri pa nako ang mga bata. Mao ba, day? Sige. Ambing mo dia, ha? Sige dong, bye. Namakak si Jason ako. Sa ato pa. Nagbinuang yung tingalin siya ako.
Sakyan ko lang sa ni siya sayang pagbuang nako hangtod nga makauli ko. Aron, ako gid mismo ang makasukop niya sa akto. Maungi ko sa kong amo nga mag-emergency leave ko. Niyan ako tungod sa umpultahan. Nga nang naamay chinilas pang lalaki dinis gawas? Nakay natug dinis amo usa ka lalaki. Kadiyot! Rolly? Anong niya ka? Kinsay koyog ni mo dinhi karon. Han! Isa ba na? Oh! Uy! Kinsa ko, ha? Kini mo'y angay nimo? Rolly! Rolly, basta na! Basta na! Nakaw! Huwag kayo na pagpagitag balik din, ha? Aron, di ka mapatay, buang nga ka! Nga nung nahimo din mo nako. Unsay akong pagkuwang ni mo, Jisa? Gidapag yun mo ang imong laki dinhis akong panimay? Wala mo huna-huna, ha? Nga pulos babay ang imong anak, ha? Sa ato pa, wa pag yun ay kung makailan mo sa hingpit nga nabuhat maninin mo na ako. Rolly, pasaylo ako. Pero nadalagit ko sa kong kabigaw, di mo. Ayaw ko sultihi, anak. Di naman gani ka halos mutubag sa akong mga tawag. Unya mo ingon kang gimingaw ka na ko. Asa ang kwarta nga akong ipatibigan mo? Kuan, Asa, Jisa? nahurot na. Unsay nahurot na? Unsay nahurot na? Di ini mo gigasto ang kwarta, ha? Rolly, sorry. Sorry. Magbuwag na, Jisa! Magbuwag na! Rolly! No friend of us today. Grabe ang akong kahiubos ni Jessa. Human ako masayran tanan niyang pagbuang nako. Naamong pa ang kwarta nga akong gihaguan sa pila ka tuig sa laing nasod. Sakit man para nako nga murag okay ra sad niya nga nagkabuwag mi. Pero gidawat na nako. Kay mas importante para nako ang kaugmaon sa akong mga anak. Ilabi na kay mga babae sila. Unta, muabot ang panahon nga magmahay si Jessa sa iyang nabuhat nako. Dinin lang kutob, o daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Rolly nga taga Mandawi City, Cebu, uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga nagahan, Almost Over You. Now I'm almost over you. I've almost reached you. Ang mong kaagi, gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña.